Hi guys, good morning everyone. Good morning, good morning. Karon na po nakabalik og vlog inyong manang kay na busy. For today's vlog guys, nagpaabot ko sa oras guys kay nag-inom ko og herbal na po ko isa ka herbal nga giinom. Paabot man ta nag 30 minutes guys. Sa wala pa time nga naabot ato sa aning kuanan atong nawom kay ato rawan gi-applyan kagabi Ito ang kuanon para mawala tong cream na tong gi-apply. Unya dapit guys, manglakaw mi kay Sabado karon. Adto mi sa kong mama dayon maghatod ko mig mga product guys amo ang baligyaan kay na ako dagang stock diri o pa nako na hatod. Ko pa ni ipang hatod. Na guys. Mm. Among mga iring guys, ang upat na mo ka iring, ang tulo di ay si Mickey, si Tiger ug si Piring. Wala na uli-uli. Dila na kaadlaw uli-uli. Gipangita na ko sa gawas, wala sa gawas aha kato dapit nang nangadto. Nanguwag. Ang kani si Wakwak, mo uli diri taga-adlaw ang katong tuluwa. Si Wakwak po nawala ron. Ano mo ba tong pils? Wala na ra ba to inom-inog mga pils, wala na mga buros to uli may. Nag-inom kog herbal guys karong nga adlaw. Karong nabuntag kung giinom herbal is duha ka klase katong bayabas, sabana, ug kaning usa. Udlot ni siya guys, bag-o ni nga kuan udlot. Dayon inyang gabi katong bulak na pud atong imnon kana paspas bitag inom og herbal guys. Kay dili kay ko magsalig anang mga tambal nga kuan guys. Kanang mga tambal nga tablitas dili kay ko magsalig ana herbal gid ako ang kuan. Bisan magwala ko'y bation guys, magsige gyud mig herbal kami sa kong banana. Ang iyaha ayan na pong ginainom karon is katong dahon sa kalamunggay nga latan, pabukalan og 5 minutes mo na iyahang imnon na kuan pod siya na okay pod iyang pamati, diabetic man siya na okay pod iyang pamati. Nami daw iyang pamati. Karon kani usa kay ba tong giinom. Abot ta og ako ning dalion kay para ang oras ba sayang. Imnon ni siya guys buntag gabi ipod kana wa pa sulod ang tiyan. Ingon ana mag-inom og herbal kay para mo kuan gid siya mo effect. Lagi nang hayo. Di mo to guys, manan na tog inom ang isa ka herbal so mag time mag ihat ta sa kuan minuto 5 10 15 25 30. So iyang taas na asa 9 at mo na itong pabuto patagi gutomay. Nagkuha naman kong sili. Lami kay kung mga sili guys ako ang tinanong guys. Aha to kung giko ang sili dire. Apa man gani day o ginagmay ra day ko ang sili kay sayang na sayang ang nara o lami kay kong sili guys o presko kaayo guys. Na. Apa man day ko sili di ari o.
Among sudan for to kuan for breakfast niya hotdog. Dayon natay sinabaw nga tinapa. Ang among pinirito guys na tulingan sayang kayo kay wa na hurot. Sumhanong sudan ang banana. Ikuan na lang amo guys kanang pasudan sa among mga dugi kay para lami sa ilang kaon. Sudan pud ko ato kanang lami ra man gud pinirito guys kanang bag-ong luto ba. Pag madugay na wa na lami. Sayang king ubang sili. Layo. Sili na ko. Kung gatas ha? Lagi, na ko na rin yun. Ano kaon. Alam ka ni ang kuon. Daghan ako ang sili. Daghan ako butang ang sili guys. Unya rami magluto og sudan guys. Kanang gamayon lang unsa ba kanang karon mga on din ay magprito anak kay para dili bitaw masayang ang sudan guys. Masayang manggod kay dili mahurot. Para tong pinirito. What? Inom na vitamin C wako mga ero inom na. Atong pills sila, hindi. Mataro. Nara ka inday. Kani kawakwak. Kani wala naman yun. Ano to? Guys. Pabungol-bungol din si Inday ba? Sa pemen og pills, pabungol-bungol din na siya guys. Di siya gusto og pills. Para raman ta na sa ihang kaayuhan unta. Muna ko ipang baligya karon guys. Kana. Apa dito sa karton. Apog ko'y napalit nga kuan guys pante kani baligya na ko ni baligya ra na ko ni barato 35 ra akong baligyan guys kani nga pante kani panghatod na to niya kani panghatod na Kawakwak ga. tura kani Hindi man eh. tura Muna ato ipangkuan din magdala po kog herbal unya guys katong tinanom nako katong gitanom din ako nga napasayuta mo to dalo nako akong ihatag to sa kong mama dito sa tuburan kay nagsige to pangayo sila og gabon dito. Dayon kuhaan na lang po nako kung mamadaan og kuan. Kaning sanib, kuhaan na lang nako si Motherland og kuan daan kaning herbal kay bisag wala na to herbal. Baka naluto na niya ang herbal. What? Wakwak! Painom ni banana akong mga for babies vitamin C. Tura. Dudong dagol. Dudong dagol vitamin. Kana kay pangkuan gyud na sila guys kanang pangtingalog vitamin C pareha to ni Dudong gamay ug ni George nga igo ra ibutang sa ilang baba kanon ra nila. Nga maglisod jud ko ako gay maglisod jud ko ana ni dagol og pakaog vitamin C kay iluwa niya. Adin salay ta di nakita ara ta. Yan si Inday na po, si Rosel. Si Rosel, nag-inom na gabi Kainom na mo sila vitamin C guys kay ngano uso karon ang sakit sa mga for babies. Kani atong gipalit guys kani kay barato ra man sa TikTok 200 kapin 295 kani unya 1,000 ka buok sulod. 1,000 ka buok sulod vitamin C siya dayon 500 mg na ang iyahang kuan din sa Thailand siya nga kuan guys vitamin C. Kanya akong gipat kay dugay mahurot nila. Ascorbic acid pud mo kusog pud ilang kaon ani. Na.
Si banana tigtingal. Usay kung ako ay mabilin, si banana mo tingal ni dagol pagkagabi kay maglisod jud ko anak niya iluwa man gud niya oy. Nahurot naman to ilahang kuan guys, ilang silin. O nga katong syrup nahurot naman mo to nga nag-order ko ana okay mas makatipid ta ana mahal ba itong silin nga dako kaayo. Duol ba ya to 400 kapin man siguro to. Ang katong pinakadako nga silin guys nga syrup. Nya samantala kana 200 ra kapin o kana na lang hindi ko ano nya 1000 mg pagi nya once a day ra sila pakanon kay 500 mg man. Ay 1000 kuan siya ba? 1000 tablets siya tanan sa isa ka ingon ato. Ang sulod. Dayon 500 mg siya so makatipid-tipid ra gid ta. Ana guys. Mauto. Ang among Rosel na uli-ulian. Si Rosel may mana. Mana? Ang among Rosel guys naulian na gid siya sa ihang sakit guys. Thanks God kaayo kay naulian abigin na mugmaon sa si Rosel ato ay. Gani kay paspas kay mi nagpakuan sa tambal painom permente wala na lang mo siya gidalag bit oy. Ang bit injectional dito na daghan pa kay proseso samantala kato tambal ra. Si manap to sa kapin ga sakit guys oy wala na wagtan po ng sakit oy paspasan na magmaayod tambal. Dagakuan man di man kay siya mukaon na mag Cerelac ana. Gisirelak na mo din yung Cerelac butangan na mo og kaning kuan. Gatas nga powder dayon pagkahuman kanang amo asyang paimnon og itlog nga kanang hilaw butangat asin gamay mo to amo ang itingal kay dala hilanat maguto kato nga time kato pang overflow ba fuga ang katong sakit superflow day overflow superflow ang katong pang last week ba guys kaloy sa Ginoo guys wala mi nga kuan sa kong bana guys oro akong mga for babies mo nga igo ang kuan din ako ka for babies mga iring din ako tanan ang nangaigo guys akong mga dugi wala ra akong mga iring din tanan nangaigo nya ato nga time napamanto akong mga akong mga miming diari karon nang kuan wa ka uli nga ting uwag sa iring mato gipaspasan na mo og kanang kuan tambal yung kanang kuan vitamin C may mo ang gipainom ulian si Rosel pod ulian pero wala pa na ko giligo si Rosel kay wala bago pa mo na siya naulian murag mga 3 days pa lang naulian pasula ra guna sa kuan may kayo oh George sis na akong George oy agad diri nagitintaw ni akong George Nara guys mohilak na di siya dili sudlon guys taga diri na gini among adopted oy kuan na ni sa amo ang family uy ay manakad kaon kuan na ni siya kanang member na ni siya diri sa among pamilya nanambok na siya guys ang taon sa una pating luoya ani murag ilaga pero ting pagkawang kiga nagpa-adapt ang taon kabalos siya kung galingon pa-adapt nya wala man gyud diha man na siya ning dagan sa pikas balay guys dili man siya ka sulod diri sa among balay kay dagko ba kay na akong mga dogi motong dito siya bright gid kay siya kay anha gid siya ang tapat sa balay niya kabalon gid siya nga maluy-unon ko og mga parehan niya moto nakita na ko akong tigpakaon nakitiligo nag-atiman nasa kong mga vlog dayon wala man gud nay tawo diha permis sa mo ang pikas balay moto nga atong December guys wa man sila uli-uli atong kung gikuha na ko si George gipapuyo na namo di ari kay maluoy man jud kain sa iyaha nya dito sa pikas sa musalingan kay mosulod siya di ato mosulod nya kadit ra kay siya dito motong diri na lang namo siya gipapuyo at naanad na siya ako na po na silang liguon dayon karon wala may agas karon kay gahapon holiday man ay agas ado o lagi holiday mo no dali mo kog panglaba gahapon kay daghan naman pud among bulingon auto nga ang laba ko dali unya dapit mga aming banana hapit na ang oras mga ano tura si wakwak ang ari-ari uli na po si wakwak na po ni Sudik kagikan wak ali ra ko duwa kan ako istorya nimo kagikan dali diri
Inom na po na siya tubig sa baong. Hindi kay tambal mo po ng tubig sa baong. Humana kag kaon dong. Busog na kay ka dong. Dagan kay kong gihatag nimo dong. Pangitaan niya ni siya plato. Kay luoy kay ang plato. Katong kuan. Katong plastic nga. Ang to. Naay dagan mga platos kung mga dugi sa una guys. Pero nalimot kung asa na ko na butang. I forgot. Na. Mauto guys. Na. Dorong. Agul, agul, agul. Agul, agul, agul. Dodong, agul. Na kung mga dogi. Relax na sila kay mana sila pamahaw. Samantala kami wa kami pamahaw. Ang oras is 9:35 na wa kami kaon. Hapit na gyud. Gutom na ka? Dapat. Kaabot. Pwede mo. Mataman din mo. Ang taas nga asa 9. Ayan. Kapit mo. Diara si Banana guys. Hi. Nagulat po na siya sa oras kay mangaon nami. Ana. Dali ra kay oras oy. Murag ka ng gitex. Si Pakiking gahilak-hilak kay Bukan. gihiktan. So, kayo din. Naman gud siya mosulod dito sa kuan gud sa balay sa sulod. Mosulod siya kadyo tra ka din mo gawas sa food. Ano ba? Oh. Naanad na siya sa gawas ba. Wala na mo aw di ana oh. Wala na mo bantay sa motor. Pero silang George noon dagkusog na nung kainin kuan pag naitaw di ara. Diri na ko ibutan ang CCTV ga magpalit ko atong kanang kuan bitaw dayon ibutangan ako guway ipatuslok dayon naaman ta ato bitang ingon ana nga iot lang ang suga kung buntag na diri ako ang kuanan diri dili sa suga di makita daan yo kanang tunga daan na kay makita man maklaro tanan. Ayo pa rin. Ayo. Diyan na pistis do. Puste. Matabunan dili makita, matabunan siya ng puste. Kadang kung di kuan daw na ba? Maglangsang kag kahoy, magwahimo kag il. Dinit maglangsang dito siya ikuan. Ay kahoy dito lang mama lagpat pwede ra to. Ay simento ay kahoy man ang sakuan pero layo man gud siya gud. Pero nagaana ba? Ande sa ibutang. Simento mangguna. Kana kang simento na oy. Maabot na to ang kuan ba? To ang CCTV karong. Nag-order ko bagong CCTV guys. Ikatong CCTV na mo sa una. Giulian man to sa ako ang magulang. Kay kuan lagi ka nang dili makadaog ang signal na mo sa una ba niya. Kuan naman may signal. Paotro ng signal. Nagpataod kog lain nga kaning kusog. Kusog og kaning kuan MD. Kana okay naman ang kawan diri kami ay amo ang signal kusog naman kaayo sumutong nag-order na pud ko og kaning kuan CCTV giuna na ko ang gawa sa sulod na pud nako orderon kay diari sa sulod na pud kay wala ko ning order tong buy one take one guys kay ako lahi kung order ko tan-aon man ako ang mga comments good kung kuan naman makita naman itong mga comment kung nindot ba na siya nga kuan niya tan-aon ako tong buy one take one daghan mag mga comments nga kanang daghaning kuan ning complain mo tong wala ko ning kuan buy one take one ning kuha ko tong isa bahalag mahal siya at least ang mga comment niya nindot man iya mga comment unya nanapod siya kuan guys nanapod siya free nga SIM card ma-record kung na sa cellphone ma-record ra dili ra mawala ang kuan kay na siya SIM card mo pilit ra ditong video
Moto akong gikuha guys kay na sa SIM card inanunid na ta mo palit og SIM card kasi magpalit-palit pa ta mahal baya ang SIM card. Hindi to diya sa gawas og utang. Magamit na lang tagkuan magkanang kahoy iana na to oh. Kay para diya siya ipilit anang kuan oh. Mo ana-ana man gud to siya og naitawo mo. Itaas-taas lang nako ang wire pagpahimo. Ana. Di okay kaayo. Pareham to lang kalos kanang isok-sok lang siya sakit ba. Indot man na. Nana ko ilang los o nana din siya. Pareha tanan. May akong gi-order guys din. Naaman to diri nga kuan guys. Indot ni nga kuan te sa balyan ta ko ni napalit. Original ni. Katong sakit ba. Ato sakit di ari. Ako tong gitaguan kay magamit ang tud ko. Nara tong kaping imong giingon nga pasultion ka sa kuan dungog ka sa radyo. Wa kami sulti kay madungog ka imong kauban. Tagaan lagi libre pasultion pod. Ano na oy? Pare ng mga radyo ba nakadungog ka na nga. Ami kayo kay naulian ko anana kadungog ka muna. Asa man tong sakit? Atong sakit da arid sa naara to diri. Itaguan dito na ako kay magamit ra lagi. Kay kung wala di palit na lang to. Taon. Anak ko maklaro. Gituan ra gud na may oh. Ara man to diri. Tahal man day ni oh. Asa? Kani ay tahal. Hapit na yung oras ga. Isa na lang dito ka kuan. Minuto. Kani po doy. Taod na to ni dihaon. Yanit man yun. I am the God that you will be. I am the Lord, my healer. And you're here in reality. I am the Lord. Pagkita nga po guys, kanara dito diri guys. Uy, asa na po gato na ako nabutang. Ikaw may wakas ita? Wala ko ba ang sakit? Ang sakit. Original ba yato? Sa balian ako ito gipalit. Naka ito. Awa guys, oh.
Busog na kini siya guys. Adlok kamera si George. Adlok kag kamera dong. Yan awa ang timpla ni banana nga gata sa bugnaw na kay giuna na ko ang herbal. Magkape ka na pa may gatas ito. Yan. Awa. Gamay na like kulang guys, mga unami guys. Ang kain na nidaan ng kuano. Tubig na to. Kuan tag tubig daan kay. Plaster na ko guys kay pila kasikan sa lang mga unami. Gukad na si banana daan guys. Turan ka no, dagang ka. Saktura na, anya na to. Diri ra ko magkuan guys, ako ara ko mag-video kay against the light kung atulong si banana. Ina kay dili against the light. Ang akong gatas. Iana na to dapit para maklaro ta guys. Ampo na ta. Sa ngalan, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food nga nasa mga tubangon ka ni makahatag kabastog sa mga kalawasan, Lord. Salamat usab, Lord, sa iyong pag-provide sa among mga gikinanglan. Ilabaw na gid kaning pagkaon. Sa among financial, Lord, sa matag adlaw nga among magamit, ano na ihatag, usab, protection ninyo kami kanunay, usab, Lord, o pasaylo kami sa mga sala. O thank you sa food, o batong sikagot ihatag, in Jesus' name. Amen, mga Mary, amen. Ang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Ngaon na pa. Mangaon na mi guys kay oras naman isa ka sa lukso na lang ana oras na gyud mamahaw ta guys Guys. nami kayo mitsudaan guys kay katong dako imuha ang sudan guys kay kaning dali ra maluto hotdog ug kuan. Mahaw ta. Ano kung kabaw? Pakiking hilak no. Maluoy ba nang laro nga. Hiktan wala na anad, mamatay ba sila no? Kaya na anad nang limang lakaw-lakaw. Kato yung iro lang na nalito ng sulod, Itong sa latubangan, iso kayo, suon ni gym sa una ba? Nga, iso kayo. Kato na makabuhi ko yung kayo, napaakan dyan. Kuan man mo, das-das. Kapan man, iniktan man. Nakabuhi, ito, pulaso si George. So ba? Lamig kay pagkaluto ang sabaw, guys. Muna kami, guys. Mag-andam dinigrig mga inan-ane. Kaya kung boyan magluto, paan, mag-andam ng egg, na tinapa, hotdog, kay muray dali. Inya, basta mag-utan na po ni inya. Kay, lugar-lugar may wakautab.
So, nagdungan bigla. Hindi mo pa ba? Ito ba? Naman lang. Ano ara? Anyara siguro tang hapon madto kay guigo pag nang paulis lang sila mi unya. Kay matutag sayo lang sila mi. Abot pa ta ato. Arba ning reply sa kong text. Ini patay ka rin. Nana. Anyara may hapon madto guys. Kay ang buko sa mong order unya pamantong hapon mo uli kay nagtrabaho. Ugma pa man ilahang kuan. Ilahang rest day unya. Ugma kapuya naman mo balik sa tuburan mo nang na lang hapon para usa hatod sa mga kuan. Basta hindi naras balay. Ang nakloringan doon Jeffrey. Ito ba Jeffrey gapa? Wala pa pangutanaw. Pwede na ko nabasa yung text. Sabi, gutom ka ko. Ano ka mo ka? Gahagok na ka. Dapat sa mga gabi niya ko ay taon ko. Ang katambok mo. Ito na. Yan ang kita ikuan good. Di kayo katong awas ba? Lagi. Kaang kag gawang ang panyod ko. Matima dalang kapanya ko niya man. Anday. Manapog kaon guys. Nabusog ko. Tahugas ya. Yes. Anday, wa na. Buba nang kurana na mo guys. Oh, liguan ni Rosel. Oh. Ano? Na. Guba na ginamuling kuranan guys. Kaya braso nila. Nakita ng kinaisa mo ang bangko. Gawin mo na. Ito nga mo. Hindi na kuwatan na inday. Datang kuwan sila. Inday na atdok. Atdok na atdok. Hugas tag plato guys. Ako lang sa manghugas papahawayon lang sana ko si banana kay ganina ra ba kayo sa sige glihok. Itong hugasan ang atong plato. Agay. Yeah, dili lang na ko ikuan guys kay dili man against the light diri guys. Kung dito na ko ipatubang against the light man siya. Nga. Wala naman sabon. Wow.
mi agas to di guys. Daan na nag chat among ko sa diri sa kuan sa muang subdivision nga walay agas karon naay na daot. Ilaha pang ayuhon ang buto pa mi kawalo karon sa ang agas pero okay ra kay naman mi tubig nga pundo din naman na po kog panglaba kahapon. Dali ko panglaba guys kay ang agas kung kuan na ako pa ganun sa nagduwa ko sa mga dogi gahapon niya kay miingon man si banana nga dili ligoon kay uso ng sakit ron wala man sila sakit pero dili lang usa ba kay gala kanang maglain na niya ilahang lawas pero nakaligo naman sila atong last week mag 1 week pa ron dapat sa isa ka semana kaduha na sila maligo mag 1 week pa ron dili man po tuwa ng mga dogi guys kay naroon na sila di ari. Na sila magawas dito sa gawas sa mo ang gate dili diri ra na o si kuan di ay si Dagin mo gawas pero igo ra mo magpupo dito din man sulod nya trapuhan dayon ang tiil dili ra dito sa kuan mahugaw dili ra hugaw ba kay trapuhan mo din tiil pag ikan sa gawas. Ha? Ala, karon gay ko. Nganong di man madto sila kuan nga naa naman sila siguro. Karon day daw niyang kasal. Manatag panghugas guys. Ato na ning trapuhan kay atong ibutang na agin select gid lagi diri oh. Trapuhan man ako ni guys para dili maglama ang among tanganag plato. Ching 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 ching. So guys, sumana kong panghugas. So salamat kaayo guys sa inyong suporta. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa ako ang mga vlog. O thank you so much guys sa tanan-tanan guys. Salamat kaayo din amping tang tanan guys. And God bless everyone. Bye.